ka po, yag sigig tambay, dari balik-balik, wa, juling nga oron, unsa na maayo ron. Pati kaon, wa, ko'y kaon, naunsa naman aksyon tagabuang ani ba? Papas mo, pahinuon ta dari pinabot, wala gyud. Pati mga kuan, mga bata, wa po nang laag diri oh. Ayong buhato na ne, pero timang mingawa ning Oy pre, mingaw man lagi. Saman, natay nangapak ko yung buwang. Tirada ni mo diri piti mingawa diri. O gani no, nangita gani ko kung si tirada pre no kay matay. Gutom-gutom po ko pre ba? Tain kay goy pa ni udto ba? Unsa wa kay paniud to? Grabe sa di mo mulakaw ra kasi yung balay way kaon. O gani pre no, wa gyud tirada pre ba, pero lain pa yato ba? Murag sporting ni karon. Asa nga mo to? Panghagbas ro ko, kay lingaw gud. Kay mahagbas ra ka sa indutan ni mo suot oh. Init makainod lang andi ka mag-jacket ting inita. Atay pa na pormaha oy, dapat iadto naman nagmulo. Cuk kay mo porma niya. Manghagbas ra ka binuang ni mo ha. Ay sa pre tawa. Nara pong padulong diri ang Pet City oh. Nindo to bagpurma kun sa ni bit-bit pre. Na maghatag na mo ng kalbaryo diri ah. Pabadlong na po ni ba? Dong! Uy, Col! Dali na god, dali sa. Col, nangapon diya, Col! Purma ni mo nagbagbag mo ka. Ay ka ng Col! Huwag mo kabaloon sa nang ginadala o kakong porma? Kana imporma? Mura kag eskwela. Muskwila? Mali. So may nagdaldalan mong bag dong sa ato pa, player kag basketball. Basketball? No. Ay ate unsa may nimong gidadaday? Unsa man nasulod ang bag? Huwag mo kay rin sa Facebook na dagang nag-post ani, nag-reels. Sikat sa Facebook pre. Dili ka na katong anak-anak ko katong tennis ba? Oo. Murag tennis daw, yung purma bo. Hapit na mo katagna. Sige, unsa man daw be? Sige tong pre, katong pi ba? Pinaguna. Peanut butter. Dili ko. Uy, di ay masabi ito. Pikachu. O di Pikachu? Pickle ball. Ay, tama. Katong bagong dula ron pre ba? Toto mo gana, kabalote ka mutula na. Lain pod, magdadaday ko hindi ka belum madula. Nya, asa man ka padulong ron, ngano dala mo gana. Nami dula. Wow! Player yarn? Is true. Dong, may pagtudluan minimo ana dong para makabalo pa mig pickleball. Aw, dali raman dula ng pickleball Col. Kailangan naman kag paddle para ani ko lo. Inaani Col, paddle. Uy, unsa ba na tantaran? Paddle gani Col no. Mas tadtaran pa na tanawon imong naong Col. Tado. Ayun, pre. Bata pa na pre. Sakara ba susuway sa ko? Ay, pagay na dong. Sorry Col, kanang Col. Gusto mo mo try og pickleball? Oh, gusto kay midong ba? Patistinga daw mi ana dong. Aw, sige Col. Gusto mo mo testing. Rintahi lang ninyo ni Col. Di na libre dong. Aw, dili Col. Lugi po kay kung ako ra po ni Pangaramira. Madaot lang ni. Nya, pila man payarkila na. Kini Col, tag 1,000 ni siya Col. Kaya mahalon man ni. Original. Ah, grabe pud ka mahala na dong. Way barato-barato dia. Overpriced ang bugay ka. Aw, mo na gini siya price inani Col. Pero ay mo kabalaga Col. Kaya napa may mas barato ana Col. Aw, kaya lang brato mo dong. Pila man na. Aw, ang pinakabarato na ko na rintahan ni Col, 500. Ito ka na. Kadre naman di 500 di ko barato. Kaya lang, kaya lang mo Ano ah. nga mo dong be, kanang barato. Taraw. Aw, 500 lang inyo ha. Itong baratohon lang dong. Baratoon lang. Okay. Ayun, mahal kayo ni Excalibur niyo. Rintahan ni Col. Isa kadlaw lang. O, sige. Iuli sa kuha. Oh, sige. Okay na. Salamat ka ni Col, 500. ni puro balik. Bakit practice yun mong pickleball dyan? Mahal mo. Ha? Puli-puli, tana pre. Puli-puli lang mo. Kaya isa naman ko ng dela. Sige, ala. Ibuta lang nila. Paano ba na, Col? Ibuta, Col. Nagpisa ko, Col, ha? Sa man ni. Dong. Uy, dong. Isa mo ni. Padol ni dong. Kamon to ko, taga na. Buang na ni. Dong, panghingo man sa kanan. Karon nga mata ka.